Kani silang duha day no day is nindot yun ni siya gamiton day sa mga damage hair na or sa mga dry hair na nga kanang maglisod na kaog sudlay. So daghan day kinangutana sa kuha day no, especially katong mga damage hair na day no day kung unsa na pamalit day sa mga ordinary shampoo kay para dili mo samot ka dry ang buhok. So mao din nga shampoo day ang akong ginagamit. So mao na lang ni siya day no kay lagi day gamay na kay sa tanan ug bag-o sa kong ligo karon day no is mao ni akong ginagamit nga shampoo kay dayon day maglisod na day kog sudlay day kaning laylayan sa akong buhok tungod sa ka-damage na. So taud-taud lang jud ko day no day nga wala ning gamit day og ordinary nga shampoo. Mao na kani nga shampoo sa Brimo day ang gigamit nako day no nga 2-in-1 na siya day shampoo and conditioner plus na. Kay lagi nindot kay siya sa buhok. Og dili po dry imong buhok pag human nimo og luigo og soft pod kaayo ang imong buhok aniha nga shampoo. Mo na day kung damage gani imong buhok day no day kani nga shampoo day ang ako ang ma-recommend sa inyo ha. Then pag dili na kay matulog akong buhok day no ngayon ani na siya day no is nagbutang sad pud ko day og hair serum day nga 6 times smooth ang imong buhok aniha. So brimod gyapon ni siya day no day pero grabe ni siya kanindot sa buhok og grabe pud siya kahumot sa imong buhok. Pag inana na kay ka dry ang inyong buhok day no day kani nagyud nga shampoo day ang ako ang ma-recommend sa inyo ha. O paggamit na lang sad mo og serum day no day kay para matabangan ang inyong buhok day kung nagbrittle na. O kani akong hair serum day no day inana na lang siya kagamaya day no day kay lagi always jud ko nagamit aniha. Ug ako pong shampoo day no is gamay na lang sad mao nagpalit na sad ko laing bag-o. Mao na day kaning duha ka product nga ako ang i-recommend sa inyo ha day no is nindot jud ni day para sa mga damage hair na og nag-rubberized na ang buhok.